Ajong buntag na tong tanan guys. Sarang lami akajog kuan guys. Sunrise. At bang manggad ka dari sa bahay aguan. Sunrise. At bang kajo ba inig sidlak sa adlaw na. Ang kajo ka kita kajo. Itaw. Ganana ko dari lang tawon kay. Manuroy ko dari guys sa katong amang gipang kuan nga okra ba. Pananam. Ang pananawon og nanurok na ba. Kay murag na naman to nang gitib. Uy, hala nanurok na guys. Di ha. Uy, salamat sa Ginoo. Di naman dining turok. Di ha. Tapod. Nagasa to. Kana na. Kana nang gitib na guys. Oh, gitib na. Salamat ka Lord. Majuntong uwan na po. O padan hidapita dito ni turok na. Bida re. O di aning turok na po di ha. Uy, salamat ka dun ni turok na. Dire. Dan na pa. Di ag diri. Ay di na ning turok di Mo na ni turok na. Dapat agaban. Ay. Mo lagi na. Ana ki turok na po di Dapat daghan na ding ning turok daring okra. Di dari ag uban o narok na ba. Okay, ang mga bato. Narok ag uban. So ag uban kaya pa lagi mo turok. Masigwa pa pod. Di. Dari ka ng okra. Kanang palidya. Uy. Salamat sa Ginoo. Di na guys. Ang palidya usa duha. Ayo padari. Duha. Tulo. Uy, danan turok na po. Di na guys. Thank you Lord. Turok na palidya. Ada pod. Oh, uy hala na daot ag kuan. Kanang na ay kari. Daot man ako basa. Napon turok na. Murag kompleto na dari dapit nga side guys kada. Turok na sa mo pay pagpaggitib. Pay pagpaggitib ni ja. Ano jay palidya sa duha tulo upat na kompleto na og turok dani nga side. Dan ang lumbay ning kompleto na ag diri duha pa man kabuok. Ag duha pa man. Sigo pa pud ana guys. Ila man og manarok na tanan. Hindi panuroyo na dari ag katong mga kubasa og nanarok na basija. Wa pa man tingali. Ay. Lawa pa pud. Ang kanyang bulang hoy dugay dyan si Zamukan guys. Maudlot. Ada yung dugay nga na nang udlot na Hala, salamat ka Lord. Di ana. Nananggitib na gidya maudlot. Makalipay. Ito po to Salamat Ginoo. Ana. Ang tao nanggitib na mga. Dari yung bulang hoy guys. Nanggitib naman siya. Ang mga kubasa dari may wak pa. Kasi masunod adlaw na ana. Ada pod. Na kapit na ang gitib nag-uban nag-ubang seedlings swap pa sila ng narok. Salamat Lord ang gitib na dapat ang gitib na siya dapat gitib na pod ako ani bulang hoy ni siya guys ang ipang tanom dani nga bulang hoy. Kapit na. Ang uban laging batong kay wa pagsan ang utro. Kaniwa na narok ng batong. Masigi kakha siguro sa manok ba jagi tuktok. Panuktok siguro sa manok. Nalagi panuktok dia guys. Mo na ni baning teruk. Lagi tuktok. Nawa na gijang udlot nawa na. Naninis sa kadahon. Tuktok mas manok. Sayang ang sidling. Biag silihan tanaw nung nanabay na narok sa sili. Paman. Mag-utro na laman migsabo dadong sili pati kamatis. Ay maragwa man yung tamiaw. Lain man yung teruk di Zahong-zahong man yung teruk. Zahong-zahong. Ito. Zahong-zahong yung teruk. Dari day okra guys teruk na siya. Dani pod okra again, dapat okra. Pag okra kay abdik manarek guys. Udah pag kubasa ni Papa siguro ni. Okra kasagaran na narek dia.
Dali ra jud okra manurot. Pagahong gipang tanom una kay wa pa man. Hala oy. Kanian sa ni, madula man tanig mao na ni. Karida. Tag mao na na. Ang karipod. Lami aka jud ko guys adlaw. Ang kaso ka atbang na ris bahay. Bunga nag-among kuan guys. Kapajas. Hinlo na. Nanurok na siguro pa dari imong kuan gab okra. Imong gisabod? Ang mga okra? Ha? Imong gilumbay? Ano to diha? Ay namunga nag-among malbiri Oh, namunga nagmalbiri tanawa. Pila ka bukning nabuhi pa sa kana. Namunga nag-among malbiri. Napod. Munga na makapun si Zawa pa di ay. Yan ay malbiri Pag amang sili, mag amang sili. Namira ba ni gulay yun? Kini na isang udlot sili. Namin na ibutang ukuan ba? Magtinula. Nag-among mga limon. Uy. Normal na hupot ang mga bungas limon gab. Ade. Ade mga bunga niya. Lemonade. Sa lemonade. Mauta guys. Dahil batang badzi nga nagkinamot nagkaan Magmukbang kuno siya guys. Insay mo suga? Baksak sa manok. Insay sa ni mo? Ketchup. Ketchup, hindi baksak ng manok. Bagtak sa chicken. Mahaw guys. Mahaw taninjo. Basa mis Papa Gabriel. Paspasan to na maglawa guys. Kaya naghuman na pamilakon si Papa Gabriel. Magkuha pa ming kim-kim. Dahil sa sila mga gawas 11:45. So mahuman siguro po ito na marunong tataod. A few moments later. Guys, sama na may glaba. Ay tapos papang hay-hay. Kaya naghuman na ni mo ito na ming kim-kim. Ano pa may hapitan? Mapita una or mo ito tang kim-kim daan? Pit. Hapitan daan? Ano pa may hapitan ron guys? Kaya ba mo kung isa? Papang hay-hay sa ako. Ang mga bala ni mga uniforman. Uniformihan. Ang banang mga uniform. Dapoy ka kim-kim. Na may uban ng mana niyan. Ang kanang-kanang abot ng mga labunan guys. Abot nagpilanan ng labunan. Ang pulo ko guys. Ang pulo. Na guys, naman ako pang hay-hay sa mga gipang labhan. Hamang gito nga ang mga labhanan ron. So ugma na pud uban. Sada ang hay-hay ng mga kabag. Uniform pod ni Kim ug ni Kuya Kin. Hoy, ano man ni? Tengah ang mga labhanan guys kay hindi may malangan baka nakuha pa man pud may Kim. So maglakaw na mis Papa Gabriel. Napod may kuhaan karon. Ato may karon og sibuan ang hapit mi. Sa mi mo atong Kim. Nami hatod. Masalili kabaw guys. Haba? Ginawa ko niyang mata. Di man kasi makaklarugan sa ladyo. Nasaan na ba ni? Ay, di ginawa ko sa maintan. Kingi! Masuk kayo na ka ng ikyas. Oh, syus tabangan. Oh, syus ang manggamay. Isang magsabod. Di tandaan guys. Kasi bakog magsabod ba? Delikado. Arabad ang inita. Sunod sa imong mama.
Ara naman din ka lakawan ka azo na askil na no. Tanaw ra mo jud siya. Askil na ka azo laga na. No. Laga na ka. Anto na mi. Magsundo ming kim-kim. Babay nga. Babay mama. Ano pa? Ano ba? Patunaan mo? Nuban. Nuban pa kan sa simba ko magkuan. Sabod. Oh, sabagay dali lang po ni kasi nagkuha naman kim-kim namoy nga tuon sa mahayag. Pero mahapit sa meron og sibuan na kanamikuan. Salamat ka Jote. Tibinos. Ti Ani. Ti Jo ni nilas ate Pristine. Ti Patch. Susi na mas tubig. Susi na sa tubig. Service sa kaglami ko. Pohon. Nasa ako si Buana. Kami si Buana te. Kami si Buana sa ate. Nabiginit oy. Inita. Nakuha na namo aginzong ipada. Nakuha na natin aginzong ipada para sa kuan divider. Sa diyan na may padung nga may daris ka kumuga mas divider. Salamat ka Jote. Ikado ka na dragon. Jong buntag. Pila ka jam? Ha? Pila ka jam? Tunulay. Tugas? Tegas na, lamiin si Tugas. tegas. Gamuin nga jam. Ato yung katre, way handro to? Ha? Yung katre? Ano pira? Ha? Ni pira? Ni pimitiam to. Sumukan sa mi, bayad sa divider. Kaya kung panday tiro tali. Sige pandin mo si bro? Ko susinda. Ah, itong katre mo sa una, taglasinda? O duha ka to gagawin di. Luna bli do. Ah, sige, kaya na ko ito. Bayad mi daan sa divider. Isoy. Bayad na bis divider ti dia. Amang madali. Ama na ipon. Salamat ka Jote. Ya, garnish. Ya. Bayad na 14. Human na panday. Ako yung po mga madali 5, dyan. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Ah, yan na. Thank you. Hindi yung dugay ka kay... Oh. Salamat ka Jo. Na. Nanate mo nang nabayran nag Salamat. kabinet. Kabinet. Divider ni ay. Salamat ka Jo. Sige. Ay nami. Oh. Tanate. Ikaw. Ah. Balik nami kay kanang Ge. Ito na miti kay si Kim Kim ang mga pitin ni direct chat rabing kari ditso. Na, kamo na poy puli dai. Sinsos sila, sinsos. Na ay nagsinsos. Uli na mi. Ito na te man nang nabayran. Salamat ka Jo. Nabayran ag divider. Thank you so much Kazo. Tinos, ti ani, daghan jud mong salamat nito ti Christine. So, i-patch. Ato na mi kay si Kim Kim sa nila. Partner to 11 sila magkama. Tas si spot pa man. 1041. Ang lagi sa tatat lang. Abot na namin lang ko karon sa kapit sa mahuman. Napasasaygi kuan. Napasasaygi gama nga jam. Dali na po eh. Mahuman gama. Kaya namin sila. Sila skip-kim des. Oo namin. Lahat. Lakim-kim. Lakim-kim. Gawas na sila. Yan namin sa eskwelahan nila Skin Kim. Mapasal lang ang gawas kaya sa awak pa din. Gawas na sa mga gawas na sila Kim Kim. First kuha naman lagi ni. Kinaunahan na. Kunaunan na ning gawas. Ninay, kami na magka.
Palit ito nga na. Hinay ka, madam, agka. Puro mas mga estudyante, eh. Mawar na po dahil silang eskwelahan. Tapos kaya kin-kin. Ito, ilang room dito to. Ladyo. Ha, talakim. Hapit sa Miss Mercado, guys. Kinami palitan na to sa hardware. Yes, dami na res ko an. Namaligja og sundang kay si Kuya Gail. Na sila'y kuan. Papalit si Kuya Gail para sa isang major. Ikuasan ko. Kana. Nga niram duro. O nga na ko no. Nubo. Pila na yung susundang? Pila? Uy, ginong. Basta na isakub. 100 ay. Kanang way sakub may 250. Arang mahal. Daig takib mahal. Kani pila ni? Tanaw ko no pa. Pero 250. Kamal anak muli anja. Anak ko ilang sakub kay mo. Mahal sa di ay. Atarang himuan og kuan kanang nay sakum. Asis. Kaya naman tani nga ni. Kaya naman estudyante. Oo. Kasi Uy mga sakob. mga way sakub kay mahal. Pwede ra lagi. Mahal man ang nay sakum. Pila ni? 65 to 50. 250 ka na lang tag. 55 pwede ran 250. Di madag ko 200. Mga kaila ra mangadsin mo na ha. Ato na. 200. Hindi rarami magsakay ni. Hindi na rin Lagi na. basig madag 200. Hinanjuan. Pang Ato 50 ra silas. Di jud madag 200. Kani mo damit? Dili katong panganay. Aw imong pangalan. Sa ila ng major na kana. School? Oo, major na nila. Oo, abita po dahil ada. Sa major na nila nga kuan, napapalit si kuya. Dai dai. Di madag 240. Hinanjuan na gud sa nanjis. Tawtog ka nang na ay di project kun. Project na nijo. Di panday. Og sundag lulong. Maupod lagi. na kay panday. Bitaw. Nena guys, na daga sa din tao na mag 240. Mado na naman hinajuan 10 pesos. Di 25. Ah, 20. Da, da. Pili ay mong baon og baon ni mong mahay palit og biskwit. Salamat. Salamat kazo. Para sa mi. At salamat kazo. Da. Darag 240. Hinajuan guys. Wala tong naisakob ka, mahalag naisakob tag 450. Da, tag 450 ag naisakob. So, para na naman. Kami rin mo gamag sakob. Cartoon nga sakob. Marami guys. Marami guys. Mapalit mi og pintal. Uy, 3 star. Very good si Kim Kim. Sumita pa na yung beige color. Ako na beige. Muna. Hala day. Iyapag na. Palit sa big pintal guys. Kaya rumahumantong mangkuan pintalunan. Di na beige color. Tag 800. Marag 800. 700 pa. Wait, naread? Beige color. Yan na. Oh, beige color. Yan na. Yan lang sa inyong color. Kini? Blue din. Ha? Twin one. Mo may naka-swat lagi. Adip gani. Primer. Primer top ko. It's Ana na dahil sa halong kuan. Primer. Oh, beige. so. Lagi kay na naman dahil si Zay ko ano. Pingit na lang sila dahil. Hindi ara di ay. Aron di na magdubli-dubli. Yan ate. Palit na mi kuan kareng tulo. Twin one na. Kapila da 810. 810. Dara. 240. Nabili na lo. Ta na natin. Palit mi og tulo ka kuan. Yari. 2,430. Naman ay daghan dari Yan na. 2,430. Okay. So, ate. Ito na mi guys. Aman. Uy, ginawa naman ay papel agamang batang bazi. Dahil na miss bye guys. Abot na mi. Muna kay papel. Gagawin assignment. Hala. Diyan na mo palit rataan sa papel. Puntan man dahil sa papel. Abot na miss bye guys. Diyan nag puna ni kuya. Dahil amara na himuan si Zao ka ng sakob. Kanarang karton mo yung mga ikuan guys. Sakob. Purmahon. Nadan mo palit na mi ka rin. Danatiag. Pintal. Tulo ka galon. Sus naman dahil nga nga klase di ay nga kanang kuan si Ja. Ditsuna. 2-in-1 primer sa top coat.
So kanay magikuan guys. Papel Yan na. ate. Nga ni sila. Beige color. Salamat ka Azo. Ninjo te. Ana. Makakuha namin dani sunod adlaw. Mananing gamitin. Mananing pintal. Muna siya ang mga kuan guys. Una. Diyan human. Tusod ang mga kuanan o of color. Of white. Of white eh. Muna siya yun na og pahid. Naripod sa mga ganit. Mga arkuba. Udah natin, daghan ka zong salamat ninyo te. Ito na nahatid na po na mga agbayad sa divider. So puhon maka kuha natagan sa ipormas divider guys. Puhon makaibaron mong sa ipormas divider. Daghan ka zong salamat ninyo te. Thank you so much. Agpapili kim-kim, nakalimta na magpapil na kuan. Kalimta na magpalit agi sa hang papil. Yan na guys, perfect ag assignment ti Kim-Kim. Oh, di din mo ang assignment. Kung mga nas Kim-Kim og additional. Yan guys na. Nag-practice naman sila kuan, additional. 0 to 3. Guys, nagdangang mig bulanghoy. Yeah. Uy, kalamis bulanghoy din ng ag ni pader de guys. Lumian man din bulanghoy Japan na yellow na puti. Haplutan ni og kuan. Sayang dalang isa pa ka ng yellow. Haplutan og sabayan na siya guys. Yeah. Mo ni katong amang kuan kanang gipang sobra sa katong amang gisuman ba kanana. Puti og yellow. Lami pa rin sa yellow guys kanana. Sus lami agad din na ni kanang kuan bitaw. Humba nga baboy. Kanang pina kuan agab kanang arang humuka. Ito dong nay humba no. Humbang. Baboy eh no humbang nangka. Isa na pizza ugma gab. 5 na ako. 5 na? Oh. Ugma guys magpintal na may dari ugma. Mga dawa. Hindi naman namin napalit nga katong pintal ganiha. So man na pintalan din ni ugma kay ni ka 12. Magpakuha namin. Magpa-house blessing kay sakto man pud nga kanang naimisa dali sa among chapel. So dito na may pakuha na guys kaniya mo namin pintalan na naman ni si Jadani. Pati dari sa CR, pintalan na lang siya guys dari. Ako na pintalan na naman siya. So man ang pintalan. Guma. So apil na tos pantaw. Itong mga kanang kuan, pintalan na po niya na mo dari. Sama na naman ni sila wag mapintali, apil na naman datos tindahan. Na. Pintalan po niya na din eh. Apil na datos tindahan, apilin po doon na magpintal. Na tanan. Guys, mga antag bulanghoy with kinilaw. Nga sa isda pa? Mansi. Ha? Mansi? Mangsi. Mga antag guys, kinilaw nga mangsi o bulanghoy din ang agaralami aga mga snack. Uy, mga snack data. Snack ka guys, mga snack. Lamias mo kinilaw guys. Mga snack ka guys. Kung sumanay lang din hinta siya guys. Kung sumanay lang. Ang hilo ba? Ang puti, okay lang puti. Kaya umukman. Ang hilo. Nagat na hilo. Kalimot kung singanda ng hilo nga bulanghoy. Na may kinilaw guys nga daghang sibujas. Na pinagnaluwi No? Pipino na rin naman ta. Ha? Pipino. Pag tagpuan, silding sa pipino.